Good afternoon. Si Rico Rivera na usab. Ug kini mao ang Lamdag, a Catholic Forum. Pag-isgutan nato karon ang kung unsa man ang misa. Sa ako nang giingon last upload na ko, mag-isgot kita about sa Santa Misa. Pero unsa man ang Santa Misa? Alang kanimo, unsa man ang Santa Misa? Bisan asa karon padulong, mangutana ka sa mga bisan may mga edad na, mga Katoliko. O mag-random ka o pangutana gikan sa mga bata, mga edad-edaran o mga hamtong, mga batanon. Mangutana ka kung unsa man ang misa. Siguro, pipila lang ang makatubag ni ini og insakto. Pero para kanimo, unsa man ang Santa Misa? Ang Santa Misa mao ang sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo nga nahitabo dito sa Kalbaryo o giotro diha sa altar. Nga sa ato pa, ang Santa Misa usa ka sakripisyo, and bloody sacrifice nga nahitabo diha sa altar, sa naong, sa pan ug sa bino. Nga ang panghitabo sa Kalbaryo usa man kato kadugoon nga panghitabo, the bloody sacrifice of Christ diha sa cross. O kini adlaw nga gibuhat nga sakripisyo diha sa altar. Ang nahitabo diha sa altar ug ang nahitabo dito sa Kalbaryo isara bisan kung lahi ang setting, lahi ang dapit pang lugar nga nahitabuan. Apang nahitabo sa Kalbaryo ug ang sa altar sugon ko usara. Sa ato pa ang sakripisyo sa misa maura ang sakripisyo nga gibuhat ni Kristo sa Kalbaryo. Apan tungod kay daghan kayong nagpatuto nga labing maayo, gituis nila ang pangalan sa misa. Dili na kuno kini sacrifice. Tawag kini og bisan unsa nga ngalan, ayaw lang ang sacrifice. Mao nang giingon ni Martin Luther. Ang ingon ni Martin Luther mao kini ang giingon ni Martin Luther. Ug ang giingon, gubon ang Santa Misa, maguba mo ang simbahan. Mao kini ang giingon, mao na yang slogan. Tuod man nahitabo kini. Mga masaksihan mo na ang nagkadaiyang mga klase sa misa diya sa simbahan, sa Novus Ordo Church. Maglibog ka na kung misa pa ba ang ilang gibuhat. Kalayo kayo kung i-compare mo ang Tridentine Mass o ang Latin Mass ngadto sa Novus Ordo, layo ra gid kayo. Ang naghisgot man kita og Tridentine Mass o Latin Mass, Novus Ordo Mass, kasi naghisgot kita na ng mga term pero wala kita makasabot kung saan pasabot sa Novus Ordo Mass o sa Tridentine Mass. Tridentine Mass mao kadto ang gigamit sa unang panahon nga naghatag og daghang mga santo sa simbahan, mga Latin Mass. Ang Novus Ordo Mass o ang New Missal tawag Novus New Ordo Order. Sa pa the New Order of the Mass tawag og Novus Ordo. Ang mga kanang gigamit karon sa kadaghanan nga simbahan nga Katoliko, ang Novus Ordo Mass. Nagsugod lamang kini ang Novus Ordo Mass natong 1969 sa gi-implement na ni Pope Paul VI ang Novus Ordo Mass. Ang tibuok kalibutan naghimo niini, gi-adapt kini. Tungod kay daghan man ang nisupak niini, matong nahitabo nga adunay gitawag nga Ottaviani intervention sa Cardinal Ottaviani. Dunay say pagtuon nga gihimo kung unsa ba gyud ang Novus Ordo Mass. Unsa ba kani nga klase nga misa gi-impose ni Pope Paul VI. Ug ang mao kini ang gihatag sa Ottaviani intervention, mao kini ang iyang giingon. Mao kini ang giingon. Subo kay palandongon tungod kay bisan gani ang higala kaya ni Pope Paul VI nga si John Giton
mausab kini ang iyang giingon. Subok kay nga palandungon kay bisan mga pastor sa lain-lain nga sikta ang gitawag og Kristiyano, pero dili sila Kristiyano. Katoliko lang ang gitawag og Kristiyano. Lain-lain nga sikta, mga pastor sa lain-lain nga sikta. Unom ka pastor ang patabang sa paghimo sa maong misa. Subok kay palandungon nga daghan gyapon kay ang ni-adapt nga mga Katoliko. Sabi ang nagsugod sa maong misa. Siguro, nakadungog na mo sa ngalan nga Anibali Bonini. Siya usa na ka-obispo. Pero sa pagsugod pa niya na, sa pagplano sa maong misa, dili pa siya obispo nitong panahon. Ang naghimo gyud sa Novus Ordo Misa, mauman si Anibali Bonini. Tungod kay gusto man niya nga ang walaon ang gap between sa mga Protestants o sa Catholic, mga giusab ang misa. Kuwao ng barrier kay tungod sa ecumenism. Ang ecumenism ang pagdawat sa tanang mga tinuuhan, mga sikta nga usara daw. Dawatan sila, dili na kinahanglan og conversion. Ang ecumenism, ang pasabot nga wala na magkinahanglan og conversion ang ubang sikta. Kung inana man galing ang simbahan, unsa may ikasulti sa mga santos nga gipangpunggutan og ulo sa una para sa conversion sa kadaghanan ngadto sa tinuod nga tinuohan nga mao ang Katoliko. Ang Novus Ordo Mas gihimo kini sa akong nangyon ganina na unom ka pastor ang naghimo nini mao si Archbishop Anibali Bonini, usa ka gituohan nga Freemason. Usab ang pag-implement niya sa 1969, murag ipanghingusgan kini nila og maayo. Ang Novus Ordo nga misa gitawag kini og doubtful mass. So doubtful mass, nganong gitawag og doubtful mass? Kung kadili sigurado kini nga maong misa, ang tawag og doubtful. Kung matambong kaniya na nga misa, magduha-duha ka kung tinuod ba gini na abay pagkausab ngadto sa tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Doubtful. Nga sa to ka kung nagduha-duha ka, dili ka na lang moapiliin. Kung kay doubtful man ang maong misa. Usa sa naka-doubtful ni nga misa tungod kay diha sa pag-ingon sa pare nga kini mao ang misteryo sa pagtuo, dili kini bulag diha sa consecration. Apan ang misteryo ingon ang pare nga kini ang misteryo sa pagtuo. Ingon man din ang mga tao, si Kristo namatay, si Kristo na banhaw, si Kristo mobalik nganhi. Dili man ta kana ang misteryo sa pagtuo. Ang misteryo sa pagtuo mao ang pagkabalhin sa lawas ug dugo ni Kristo ngadto sa tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo diha sa hulagway, sa pan ug sa bino. Dili siya bulag diha sa consecration. Sa ato pa kana ang isa ka makaduda ka sa maong consecration sa Novus Ordo nga misa. Ug isa pa, ang pulo nga gigamit sa simbahan sa Novus Ordo, Bisaya or vernacular language. Ang paggamit sa Latin nga pinulungan sa simbahang Katoliko usa kini pagpreserba sa mga word or sa doktrina sa simbahan nga dili kini mausab-usab. Ang ilang doktrina nga gibuhat sa una mao ra sab unta ang doktrina nga gisunod karon. Ug usab ka kalainan mao nga ang lamisa instead sa altar ang paghimuon, lamisa na ang ilang gibuhat. Nga ang altar na kinahanglan kini og relics of the saints. Ang sa Novus Ordo pwede ra nga walay relics. Pwede sa unsa nga klase nga lamisa, plastic, kahoy, bisan sa.
Ang altar sa Tridentine Mass doon nagid kini relic of the saints. Dili pwede mahimo ang misa nga wala ang relic of the saints. Kaya ang simbolo sa altar nagsimbolo man kini og sakripisyo. Ang simbolo sa lamisa nagsimbolo man kini og gathering o butanganan para sa pagkaon. Ang usab kakalainan sa misa sa Novus Ordo o sa Tridentine Mass or Latin Mass nga ang pare nila magatubang na sa congregation nga sa ato pa man to man. Tao magatubangay sa tao nga ang pare murano lang siya o murag siya na ang presidente dinha sa misa. Magatubangay na sila sa katawhan. Ang sa Tridentine Mass ang pare magatubang gihapon sa altar. Kung kay kitang tanan, kinahanglan mag-atubang ngadto sa usa lamang ka altar, ngadto sa Ginoo diha sa cross. Kung kasagaran sa karon sa simbahan sa Novus Ordo, nawala na ang tabernacle diha sa atubangan diha sa altar. Supposed to be ang tabernakulo na agid siya nakatungtong sa altar. Ang pare kinahanglan mag-atubang diha sa altar diha sa tabernakulo. Once gani matalikod ang pare, inig-atubang matalikod ang pare ngadto sa katawhan, inigpalik niya og atubang sa altar, muki siya sa altar. Nga sa ato pa nag-respect siya sa altar. Usab daghan kayo klase nga basement ang gisulob sa mga pare sa traditional nga Catholic. Kang matagusan ini adunay kahulugan. Sa matag sulob niya sa kada sinina niya doon na siya ay pangadyon. Ang sa Novus Ordo, sutana, stola, fights na, okay na, pwede na ang misa. Bisag plastic ra ang table, okay ra. Kalainan kaya sa Novus Ordo sa Tridentine Mass. Kung doon na ka may panahon, pwede ka mag-research kung asa dapit sa inyong lugar doon ay Tridentine or Latin Mass. Kung makasulay lang ka muna ini, makita ninyo ang kalainan sa akong gisulti. Kini nga akong gipang sulti kaninyo, usa lamang kini ka eye opener. Masaad ko pa, usa lamang kini pagbuka sa inyong mga mata diha kung unsa ang nahitabo ug ang kalainan. Sa panghitabo sa unang panahon sa pure Catholic pa ang mga tao ang pag-abot na sa Novus Ordo Mass. Manghinaut akong kamusap dunay pagkisayod or pagpanginlabot sa maong panghitabo tungod kay doon naman kini kalambigitan sa kaluwasan sa kalag. Subukay nga palandungon nga ang tanan ni-adapt lang po sa Novus Ordo Mass o sa New Misa. Tungod siguro kini ang mga tao gusto og dali, gusto og sayon nga pamaagi diya sa misa. Ang misa man unta usa ka sacrifice. Daghan pa kitag panghisgutan sunod o hinaut unta kung may kaikag sa pagkahibalo sa unsa man ang tradisyon nga pamaagi. Gusto kag may dugang pangkasayuran about sa traditional nga pamaagi sa pagkakatoliko. Please subscribe to my channel, Lamdag Catholic Forum. Doon na kayo mga pangutana, pwede kang musulat sa comment, mangutana. Paningkamot na mo, huwag maningkamot ako, kung unsa man ako makaya, para matubag kung unsa man ang imong pangutana. Daghang salamat, kinalamang sa Rico Rivera. Hangtod sa sunod, Ave Maria.